Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana akan ninyo. Halag kini Santos nga misa alang sa mga katuyuan nga gibasa kaganina, alang sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan ug mga panginahanglan ang atong mga pasalamat sa daghang grasya nga atong nadawat, ang dasa sa kinabuhi, mga sakop sa pamilya, sakop sa parokya, atong iampo ang kaluwas sa matag usa, kalambusan sa mga paningkamot uyon sa kabubud-on sa Dios. Pasalamat sa gasa sa maayong panglawas. Atong iampo ang mga masakiton, tanang nag-atiman sa mga masakiton anaas panimalay sa tambalanan, tuwa sa bilangguan. Padayon atong iampo usab ang atong mga mahal sa kinabuhi na miuna na kanato niining kalibutana, ilabi na sila nga niaging tuig, uban pa kanato pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Pero maandam kita pagsaulog ni ini atong hinulsulan ang atong mga sala, mangayo kita pasaylo sa Ginoo. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya, himaya sa kahitasan, ang iyang katawan naroon nagmaya, sa nananaw sa liyutan. Hindi ka pwede natin ako naman sa
magampo kita. O Dios, nga gihimo mo nga madanagan kining gabi nga labing balaan sa pagkatao ni Kristo ang tinuod nga kahayag. Itugod ka namo nga maghimulos kami sa iyang kalipay diha sa langit, kami nga nakakita sa iyang kahayag dinhi sa yuta. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangit-ngit, nagakitab dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiog nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod Ginoo, nagbaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tao ining katin-ani, ug ingon nga maglipay ang mga tao inigbahin-bahin nila sa ilang inipon. Kay igugtog mo sama sa nahitabo sa Midian ang yugo nga iyang gisangon ug ang karga nga iyang gipas-an ug ang garote sa nagdaog-daog kaniya. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki ug siya ang magmando sa tanan. O nganlan siyag, mag-alamong matagtambag, Diyos na gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Walay katapusan ang pagpuswag sa iyang pagmando, o mulungtan usab ang kalinaw, diha sa trono ni David, o sa ginharian ni ini, o ligunon niya kini, o palungkaron uban sa hustisya, ug sa katarong, sukat karon, hangtod sa kahangturan. Himuon gayon kini sa Ginoo nga labing gamhanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Karong adlaw natawhan kita, ug manunubos si Kristo ang Ginoo. Karong adlaw natawhan kita, ug manunubos si Kristo ang Ginoo. Awiti ang Ginoo ug usa ka bagong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang mga yuta. Awiti ang Ginoo, daiga ang iyang ngalan. Karong adlaw natawhan kita, ug manunubos si Kristo ang Ginoo.
kaluwasan sa tanang adlaw. Yasoy ang iyang himaya, diya sa kanasuran. Diya sa tanang katawhan, ang iyang katingalahan mga buwan. Karong adlaw natawhan kita, ug manunubos si Kristo ang Ginoo. Paglipay mga langit o pagsadya yuta, palanugang kadagatan ug ang nagpuno ni ini. Maglipay ang kapatagan ug ang tanan nga anaa kanila. Unyang manlukso sa kalipay ang tanang kahoy sa kalasangan. Karong adlaw natawhan kita, ug manunubos si Kristo ang Ginoo. Unya manlukso sila sa kalipay at ubangan sa Ginoo kay miabot siya. Kay miabot siya aron maghari sa kalibutan. Hugman niyang kalibutan sa iyang katarong, ug ang katawhan sa iyang kamakanunayon. Karong adlaw natawhan kita, ug manunubos si Kristo ang Ginoo. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Tito. Kay nagpadayag ang Dios sa iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato pagbiya sa kinabuhing dautan ug sa kalibutan kay lingkod ug sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon matarong og Dios nun. Samtang nagpago kita sa mulaong adlaw nga atong gilauman, inigpadayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios ug manluluwas nga si Jesucristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron pagluwas kanato sa tanang pagkadautan ug paghimo kanato nga putling katawhan nga iya ragayon ug masibuton pagbuhat sa maayo. Ang tulong sa Ginoo.
Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlong gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Mateo. Mayaw ikaw, O Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Jesucristo, ang iyang inahan nga si Maria, sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanunod, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at ubangan sa mga tao. Busa, naglaraw siya sa pakigulang kaniya sa hilong. Samtang naguna-una siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinaagi sa danggo mingon. Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kaya iyang gisaba, lalang sa Espiritu Santo. Mga anak siyang lalaki, uganli siyang Jesus, kaliwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Kung ginintanan na hitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo, pinaagi sa propeta, ang usa ka babaeng ulay magmagdos ug mga anak ug lalaki ug nganlan siya Emmanuel. Nga sa ato pa ang Dios aniya uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang isugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak. O ang bata ginganlan ni Jose o Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, malipayong Pasko o Merry Christmas kanatong tanan. Mga igsoon, sanglit ato naman isaulog ang pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo, ang atong pamalandong karon ato ta mupuntil sa pulong nga Pasko or Christmas. O una sa tanan, nalipay ni mga pari, nga diin ang pagsaulog nato sa Pasko, ato nagisugdan pinaagi sa misa. O ato po ni padayunon, human sa misa, la mesa. Mao na ikahuman nato dinhi guys salo-salo sa takadayan nato panimalay. So human sa misa, la mesa. So kung atong tanawon ang pulong nga Pasko or Christmas, naay usa ka letra niya that would stand out. Nga pulong nga Pasko adunay lima ka letra nga mo-form into Pasko. Christmas na ako'y 9 letters. Ug ang letra nga mo stand out dinhi sa pulong nga Pasko or Christmas mao ang letter S. Adto ta sumutanaw sa letter S. Not because nga apelyido sa nagwali naguna pulong S, Sibilio. So, ako may nakakuha na kawali, ako may nakahulbot sa upat, kung kabugot mong tinganin sa Ginoo nga ako'y mo paampit karon. So, ato ta sa mutanaw sa letter S. The letter S, from that word Pasko and Christmas, would mean Savior. Yeshua. Ang atong Jesus,
ang atong Ginoong Hesukristo, ang atong manluluwas. Ug tungod niini, diha sa ato ang pagsaulog sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo, adunay tulo ka punto nga akong pamalanungan niini santos kami sa karon. Una, ang pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo naghatag kini kanato sa gitawag og sharing. To share that blessing that we receive. Kung akong tanaw mga igsoon sa mga akong kasinatian sa Misa de Gallo hangtod karon, diha nato masaksihan kung giunsat pagpaambit sa atong Ginoong Dios o hindi paambit ang atong Ginoong Dios diri kanato. Usa niini ang pagkatao sa atong manunubos. Kung Kristo nga hulagway sa pag-ubad sa kasaysayan sa katawhan, way back kung atong tanawon sa second day nato sa Misa de Gallo, atong nalungod ang genealogy sa atong Ginoong Hesukristo. Atong nalungod ang mga tao nga wata kaila, sama nila ni Matan, Eleazar, Eliakim, ug uban pa. Mga tao nga mga samara, mga tao nga mga makasasala. Pero ang plano sa Diyos, klaro, tataw, ganyan, nga buot siya nga mupaambit ka nato, o mao ka na ang atong Ginoong Hesukristo. Diha usab sa atong tawhanon nga kasinatian, we are called to share. Magamay man madato. Pero kining pagpaambit mga igsoon, dako kay ni kanamigitan usab sa gitawag og relasyon. Speaking about sharing, gahapon sa hapon, mga alas 2:50 sa hapon, sa dihang nagpaulit na ko, gikan ko nag-blessing. Adunay upat ka mga bata nga nangahon niya apat sa mga rectory or kumbento. Samtang nangahon sila, bitbit usab nato ang, of course, human sa blessing, padadon man yun tawag mga pagkaon, chocolate o kuman pa. Hinungol ko sa upat ka mga bata, samtang nagkinabot sila, nangahon sila, katawa sila, tukmo-tukmon, hungit. Ako gidugon sila, ako ginan, doon, kung saan yung gitahon? Ingon siya, Father, ang among ikaw padre kay, kani siya, manok nga kanang sobra dito sa fried chicken there, yan, mo siya kanang mga kahinan, manider, yan, mga panin sa manok, nagigubog-gubog, so pertikaon. And then, kani ko doon humayo. Ingon siya, wow, kalamay ko na doon. Ingon dahil yun ang usa ka bata. Then, ingon na ni Del, ingon, ayaw. Ingon na, kanta na siya. Ayaw din, napamay sobra. Ingon, ayaw, ihatag sa imong mama. Siya, ayaw din, masingkot pa manina mo. So, para dili malain ng bata, ako gidawat ang maong manok, ang katong mga gipagupok-upok. Ingon sa to, kay ipaambit mo sa kuha, na ako ko ni-share ni is maano nilang Ginoo. Kaya ang nagpunta ko nila ko, gitas ko sa blessing sa balay, upat ramang kong kamansanas. So, dili tingnan para ako So, ako yata tagsa na lang mo og mansanas na apple para di mo mag-away. Imo na. So, wala ito So, lipay sila. Ayaw sa, para mas manindot pa yun, kay walo man ni kabuok nga tugdiro ni nagmay, pagduha-duha pud mo para matang-ison mo grupuhan, para dayag-ison tingali mo dili para makuan mo ba malingaw mo. O so pila sa lipay kaayo. Ningon siya din, salamat kaayo sa imong i-share. Ako siya gingnan, ako nagpasalamat ninyo. Salamat kaayo kay gitigaan ko ninyo ani nga pagkaon. Pwede lipaya nila, pwede ko na kong lipaya sa ako ang pagalingon. Nakaingon ko, sharing is loving. Kung ako kayo ni kanabigitan usab, diha sa kong kagsakagsa kakinabuhi. Last point about sharing. Ganina, pag Misa de Gallo dito sa Bakayan, na-amaze dito, natanto dito, kay adunay usa ka tigulang na tayo, di na ko i-mention kay Marnisin ba niya balik. Usa ka tigulang na babae, di siya magpa-mention. Sus, niduol sa kuwang, iyang ipaambit.
Ingko unsa maninay? Siya madawatan na agad. Ingko kundi ko nila ko dawatan basig malain siya. Ingko kini blessing ba para manutani sa iya kay senior citizen na lagi sa taon, senior citizen ang taon. Ingko manay, ayaw lang imuha ni palitit tambal. Siya ayaw din kay ako maning ikalipay nga makaambit ko. Ningutan naman ako siya gingan, kinsa may pangalan mo para makapit ka sa intensyon, sa ayaw na lang, kuridas na lang, kakato mga masakit to, kato mga tikulang, akin na to tanan din. Basta akin na to, dili na kinahanglan ang pag-mention sa ako ang pangalan. You see, sharing is giving. O mao ka na ang ipakita usab sa ako, Ginoo Jesucristo, ang batang Jesus. Iyang ipaambit diri ka nato ang maong gugma, ang pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo. Second point, if God is calling us to share, God is also calling us to strengthen this what we call relationship. We are called to strengthen our relationship. Relationship would tell that we are not perfect. But God is reminding us in one of the Synoptic Gospels, He's reminding us, be holy as your Heavenly Father is holy. Be perfect as your Heavenly Father is perfect. Experience will tell us nga dili gayon na perfecto ang relasyon. Nag-ups and downs gayon sa ato. Nagbangga-bangga, nagbingkil-bingkil diya sa pamilya, na ay luhod-luhod sa ato ang pamilya. Kaya dili perfecto. Ganun na, samtang nagsakay ko, padulong ko sa tisa, kay nakoy yato nga higala, usa ka taxi driver yan ni share. Ningon siya nako, abi ni mo dong, nalipay ko, kay ako mga anak niulit sa balay. Ako sa ginantay, pila niya kabuk mong anak tay. Ningon siya, ang akong anak dong, ano na may 5 kabuok. 5 kabuokong anak. Lipay ka ko sa tanan, kay nangaminyo, nabiyan taon niya akong mga anak. Gikan sa probinsya, ni ulit ang taon din ni. Kay lagi Pasko man, bisan to magbangga-bangga itong. Pero every Christmas, matang Pasko, muli gayon sila. Kay lagi, hingawon sila sa nako, isip amahal, o kanila inahan as well. So, strengthening that relationship diya sa toa. Mga igsoon, personal note na ko, first time po din ako imay sa akong kinabuhi sa pagkapari. First time nga magsaulog sa Pasko nga naa sa parokya. And then first time nga ingon hihingi nga ang forefathers, kaya upat magikabog din nga naapoy salog-salog, pagpalikon diha sa amo ang relasyon, diha sa amo ang pagkadalyan sa gitawag o panagigsunay, isip mga igsoon nga mga pari. Diha usab sa ako ang pamilya. We are called to strengthen that relationship. Si Senior San Jose, isip usa ka maama sa atong Ginoong Jesucristo, iyang ipalikon ang relasyon sa usa ka pamilya. And even our Blessed Mother too, iyang pagpalikon diha sa kabubuton sa Dios. Third and the last point, if God is calling us to share that blessing, if God is reminding us to strengthen that relationship, God also is reminding us to sustain that relationship. We are called to sustain that relationship. For the past how many months na miagi, we are bombarded with difficulties, struggles, challenges, and many others. Especially here in our parish, we are bombarded. Bagyong Tino, Linong, ugaban pa. But this is a call for us to sustain that relationship. I would label this word to sustain as fidelity or faithfulness. God is reminding us to be faithful in order to sustain. And Mother Teresa of Calcutta was correct when she said that life is not a matter of success, but life is a matter of fidelity. So mga igsoon ko diyan ni Kristo, going back sa core, si Kristo, ang batang Jesus, Emmanuel, ang atong manunluwas or Savior, ipahimangluan kita to continue to have this what we call to share, to strengthen, and to sustain. And we hope and we pray nga diha sa atong pagsaulog nato sa Pasko, usa kini kapagpadayon usab sa pagpasalamat sa Ginoo sa grasya ngayon nadawat
ilabi na sa pagkatao sa atong manunubos. Malipayong Pasko kanatong tanan. Aron balayan ang atong pagtuo sa punto nga moabot ta sa paglitok sa atong pag-ampo na moingon ta sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Yan ang puntuha mangluhod kita sa makadiyot o dago ang pamalandungan ang pagpakatao ni Kristo. O niya na, wala pa ta. Inigabot na sa punto na moampo ta na mangluhod atong pamalandungan ang pagpakatao sa Dios. Ang Dios miambit sa atong pagkatao aron ta makaambit sa pagka-Diyos ni Kristo. Itang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang buktong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili ginuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nakahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alam sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Mangluhod pa. Manindog. Tungod ka nato, gilansang siya sa cross sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay o ilubong. Ang sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan, misaga siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya na mahimayaon aron maghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. O ang iyang hingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo o ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang atong pag-ampo sa katawhan, atong ilon na iusara sa ato ang pagbindisyon ni ining pasungan diin na tao ang ato ang manunubos, ato ang isaulog karon. Sa atong pagpangandam sa pagsaulog sa pagkatao ni Kristo, mohunong kita sa pagapanalangin ni ining pasungan nga talan-awon ang naandan nga pagtugod sa mga pasungan isugdan ni San Francisco de Assis
isip usab ka pamaagi sa pagpakita sa mensahe sa Pasko sa pagkatao. Sa panahon nga mutan-aw kita niining mga larawan, ang Ebanghelyo sa Pasko sa pagkatao, mabuhi ug madasi kita sa pagmaya diha sa misteryo sa pagkahimong tao sa anak sa Dios. Mangayo kita alang sa panalangin sa Dios niining pasungan sa Pasko sa pagkatao ug sa atong mga kaugalingon nga kita nga mamalandong sa pagkatao ni Jesus makaambit unta diha sa kaluwasan nga iyang nahimo. Sa matag pangamuyo ang atong itubag, o marika Ginoo puyo uban kanamo. O marika Ginoo puyo uban kanamo. Alang sa simbahan sa Dios, sa atong paghinumdum sa mga kahitabuan nga naglibot sa pagkatao ni Kristo, nga kanunay unta kita malimpayo magsangyaw sa iyang gasa sa bag-ong kinabuhi alang sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. O marika Ginoo puyo uban kanamo. Alang sa kalimbutan hain kita nagpuyo, nga moabot kini sa pag-ila ni Kristo, kinsa gitimbaya sa mga anghel o sa mga apostol, mag-ampo kita sa Ginoo. O marika Ginoo puyo uban kanamo. Alang sa atong mga banay o sa atong mga panimalay, nga si Kristo kinsa na tao sa pasungan, kanunay untang magpuyo uban kanato, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo puyo uban kanamo. Alang kang halangdong Teopilo kamumot, nga mahimo siyang tapos ug mapuslanon alang kanato ug mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga ginikanan nga ang ilang gugma alang sa ilang mga anak, masumbat unta sa gugma sa Birhen Maria o ni San Jose, mag-ampo kita sa Ginoo. Dios sa kanang nasod o katawhan, gikan sa pinakasinugdanan sa kamugnaan, imong ipadayag ang imong gugma sa among dakong nga panginahanglan alang sa usa ka manluluwas, imong ipadala ang imong anak aron matawo sa Birhen Maria. Nganhi sa among kinabuhi, siya nagdala sa himaya o kalinaw, katarong, kaluoy o gugma. Ginoo, panalangini ang tanan nga nagtanaw ni ining pasungan sa mapaubsanong pagpakatao ni Jesus ug magbayaw sa among mga hunahuna adto kaniya kinsa Dios uban kanamo ug manluluwas sa tanan ug kinsa buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang lingkod ato nang isunod ang awit sa paghahain.
igsuon, magampo kamo aron kining ato inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Tawaton na sa Ginoo sa pagdisiplinan sa inyong mga kamot, alang sa pagkain paghimayan sa yaman, alang usap sa kasagan sa Espiritu Santo. Ginoo, makapahimuot unta kanimo ang halad niining Pasko, kinaagi niining pagkinayuay sa mga gasa, mahisama unta kami kang Kristo, nga nagdugtong sa among kinabuhi sa imuha, kini among ibangayo kinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga dungay magagagahom sa tanan, angay ug mataron kayon nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit inaagi ni Jesucristo among Ginoo, kay siya mao ang pulong nga walay sinugdanan o walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao, nihatag sa mga mata sa pagtuo o bagong hulagway sa imong himaya, diha kaniya giilan namo ang Dios nga nahimong makita, ug usan na dasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Usa uban sa mga anghel sa langit, nagasakyaw kami sa inyong himaya, duyog sa ilang walay hulong na pag-awi. Aniang kami kanimo Amahan, niini among pagpasalamat pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya nangamuyo kami kanimo dawata ug panalangini kining mga gasa nga among gihalad nga sakripisyo. Nagahalad kami niini alam sa imong simbahan nga balaan ug lupok sa kalibutan. Bantayi siya og agaka, ihatag kaniya ang kalinaw ug kahiusa sa tibuok kalibutan. Nagahalad kami niini alang kang Leo among Papa, kang Alberto among Obispo, kanilang tanan nga naghupot ug nagtudlo sa pagtuo nga Katoliko nga nadawat namo gikan sa mga apostoles. Pinagdiri, Ginoo aming mga tao, ilabi na kanto sila nga ang biyang pongkar.
Kinugumi kalimtanan nga nagkatikong din sa iyong natubangan. Sa ikaw sa kaliko ng among pagtuo kanimo ug ang among paghalal sa among kagalingon ha kanimo. Naghahalal kami kanimo niining sakripisyo sa pagday alang sa among kaugalingon galang sa tanan nga among minahal. Nag-ampo kami kanimo buhyong matuod namo nga Diyos alang sa among kaayuhan o katuusan. Uban sa tingog sa bahan, ang sawalo kami sa adlaw, o gabi, kano sa si Maria, kanulay-ulay, ihatag nining kalibutan na sayang manunlobos. Nagpasadumo kami paghandog kang Maria, kanulay-ulay, na nahani sa Kristong Diyos o Ginoo. Nagpasadumo kami kang San Jose, iyang bana, sa imong mga apostol, o martir, Pedro o Pablo o Andres, ang Santiago, Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon, Tadio, Lino, Quito, Clemento, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisólogo, Juan, Pablo, Augusti, o Damian, o sa kanimong mga santos. Ang ilang nga mga pahanundan o mga pag-ampo, makabalangan unta kanamo sa imong kanunay panabang o panalipod. Nga ni Kristo among Ginoo. Dawata amahan kining halad gikan sa imong tibuok banay ihatag kanamo ang imong kalinaw dinhi niini kinabuhian luwasa kami sa kapildihang tunhay ug iapil kami paghihap uban sa imong mga pinili panalangini ug uyuni ang among halad himoa kining angay dawaton usa ka halad diha sa espiritu sa kamatuoran himoa kini alang kanamo kalawas ug dugo ni Hesukristo imong bugtong anak ug among Ginoo sa adlaw sa wala pa siya magpasakit nikuha siya og pan sa iyang balaan nga mga gamot ug sa pagyahan niya sa langit nganha kanimo iyang magagagahong nga amahan, ipasalamat kanimo bidayi, mipika sa pan, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, nikuha siya sa kalis ni pasalamat kanimong pag-usab ug miday. Nihatag niya sa kalis ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo.
Busa karon Amahan, nagasaulog kami sa handumanan sa imong anak nga si Hesus Kristo. Kami imong mga sulugoon o imong balaang katawhan, nagahandom sa iyang pagpasakit, sa iyang pagkabanhaw, sa iyang pagkayap nganha sa himaya sa langit, o sa daghang mga gasa nga imong gihatag kanamo, nagahalad kami kanimo Dios sa himaya ug kahalangdon, niining balaan ug hingpit nga sakripisyo, ang pan sa kinabuhi ug ang kalis sa kaluwasan nga tunay. Kahimot ipagsudkong kining mga halad, gawatag kini ingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, imong matarong nga sulugoon sa sakripisyo ni Abraham, among amahan sa pagtuo, ug sa halad ni Melkisedek, imong labang pari. O Dios nga magkagagahom, nangamuyo kami nga ang imong anghel magdalaunda ni ining sakripisyo nga sa imong altar sa langit, ug unya dungan sa among pagkalawat gikan niining altar sa balaan nga lawas ug dugo sa imong anak, himoa nga matugog kami sa tanang grasya ug panalangin. Hinuluyo sa Ginoo katong nangamatay, sila nga naguna kanamo pinatigan sa timaan sa pagtuo ug tuan na karon sa pahulay nga dayon. Kini sila ug ang tanan nga naikatulog diha ni Kristo makakaptas kita sa kahaya, kalipay ug kalinaw diha sa imong atubangan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo alang usab kanamo nga mga makasasala, nangayo kami ug lunat uban sa imong mga apostol ug mga martir, uban ni Juan ang magugunyag, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Aguida, Lucia, Inés, Cecilia, Anastasia, ug sa tanan mong mga santos. Bisan tuon kami nga mga makasasala, nagasali kami sa imong kaluoy ugma. Ayaw panumbalingan ang tinuod nga angay kanamo, Ginoo, atagi lamang kami sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ikaw nga nagahatag kanamo niining tanang mga gasa, nagapuno ikaw niini sa kinabuhi ug kaayo, nanalangin ug nagahimo niini nga balaan. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, ihatagan ang kanimo magagagahom nga amahan, diha sa kahibusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Iusa kita pagsangkit sa atong mahigugmaong amahan at mawito ng mga pulong na gitudlo sa atong anong lubos.
Himayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang yaotan. Atagi kami sa kalinaw ni ining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami ng malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahimusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. Ato ipakitang timaan ang itang tanan, mga managsuon, panagait maanaa kaninyo. Peace be with you. Hindi mao si Jesucristo, ang Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang idapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili unta ako angay nga makalawan kanimo, apan ipamulog mo ang pamaayo. Lawas ni Kristo, mag-amping ka na ngadto sa kinabuhi kayo.
Magampo kita. O Ginoong Diyos namo, nangalipay kami sa pagsaulog sa pagkatao sa among manunubos, itugod nga pinaagi sa matarong nga kinabuhi, mahiuban unta kami kaniya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang lingkod palihog ato ang paminawon ang pagbasa sa mensahe sa atong kalahurong Arsobispo Alberto Oy, iyahang Christmas message para kanatong tanan. Mga pinulagan kong katawhan sa Diyos din isa at si Diyos isususulpo. Ning balaang gabi, ako mutimbayan kaninyong banis ang dakong upang o paglaon. Malipayang Pasko. Wala ito ba? Ning gabi una, samtang mga pamilya magkatigong, samtang mga kandila dagkutan, samtang kita magpaduol sa taladkananan sa Diyos. Ako mahatag kaninyo o mensahe, dili ka mag-isip inyong arsobispo o dili isip inyong kabuhan sa panaw sa kinabuhi. Makikiusa sa kalipay, kasakit o paglaong sa atong katawan. Ang Pasko mo ang paagi sa Diyos sa pagduol ka nato, pagkikap sa atong ikapoy ng mga kasing-kasing kung sa pag-inog na may tumawon, wala ko bayan ka mo kalimti. Si Propeta Isaias mingon, ang katawhan na naglakaw sa kagitnit na kapitao dakong kahaya. Dili kini usa ka panutihon lamang, kini ang atong tinuod nga kahintang karon. Ning binabayang tuig, daghan ka nato ang naglakaw sa kagitnit. Ang kagitnit sa mga linaw, baha o bagyo na nakaguba sa mga pulyanan. Ang kagitnit sa kakabus o kawalay kasiguruhan. Ang kagitnit sa korupsyon na nangawat ikan sa mga kabus, ang kagitnit sa mga institusyon na dili na kasaligan, ang kagitnit sa mga lider na nalimot sa ilang panumpa sa katawhan na ilang alagaran, ang kagitnit sa mga pamilya na halos dili na makalahutan. Dagan sa itong mga kaisunan ang nakapangutana sa ilang kahilanman. Ano na pa ba'y paglaong na mausap ang atong nasod? Ang Pasko matubag ka nato sa klaro o kumbinsido na pagkasuki. Oo, ano na pa yung paglaon? Sa pagkatawang ni Jesus, ang kalibutan dili maninawon. Wala yung nilinawat ka Maria o Jose dito sa Bethlehem. Ano na yung politikal mong pagpanglutos? Dagang pamilya daganto sa kapubrihon o kawalay kasiguruhan. Bisan pa niya na kini ang kalibutan na ipiling sa Diyos na sudlan. Ang bata sa pasungan, buot o ingon ka nato. Dili ako magulat na mahapsay una ang inyong kinabuhi, pamilya o nasod, aron makikuban ka ninyo. Ang Diyos misulod sa atong kagubo, misulod sa atong nasamat, misulod sa atong pagantos. Ang Pasko, dili usa ka pagtalikod sa kasakit. Ang Pasko, mao ang Diyos na makikuban ka nato sa kasakitan. Mingon si Isaias, kaya alam ka nato isang kabata ang gipakatao. Anong bata? Kaya kausapan magsugod man sa pagpaubos, dili sa pagpasigarbo. Kaya pagbago magsugod man sa kagmaimputan, dili sa dahon. Kaya Diyos magtukod man pag-usap, dili ikan sa mga palasyo o dili ikan sa pasungan. Kung tinuod kita na nagtimuha o kaayuhan o kabaguhan sa atong nasod, kinahanglan magsugod kita sa Espiritu sa kamapausanon sa Bethlehem. Pagpaubos sa pag-angkong sa atong mga sayo, pagpaubos sa pagpaminaw sa usap-usap, pagpaubos sa pagsalikway sa korupsyon, bisan kung kini sayon nga buhaton. Pagpaubos sa pagpili sa kamaturan, bisan kung kini sakit nga dawaton. Pagpaubos sa pagpili sa kayuhan,
sa kadaghanan kay sa personal na interes lamang. Usa ka bata ang nagkunan ka nato. Kaya bata, magpahinumdum na pwede ra gyud kita maghimo og bagong sinugdanan. Si San Pablo nag-ingon, nagipadayan sa Dios ang grasya na magdala o kalawasan sa tanang tao. Ang Pasko, dili lamang pagsaulog o dili sa katawan sa pag-usap sa kinabuhi. Ang grasya sa Bethlehem mag-auhag ka nato, dili sa pagkabalimbungon, dili sa korupsyon, dili sa pagkawalay pagpakabana, dili sa lutang pagpatigayon. Sinuon, ini magnasig ka nato sa pag-ingon, oo sa hustisya, oo sa kaluoy, oo sa accountability o transparency, oo sa pagatiman sa mga kabus, oo sa kamatuoran bisan bago kini adunay tukbang nga kalisod. Kung anak sa Dios nagpaubos aron sa pagluwas kanato, dili kita mahimo magpadayon sa mga binuhatan na magalaglag sa kalag sa atong nasod. Ang mga anghel nga nag-awit, himayag sa Dios sa kaitasan ng kalinaw dinhi sa yuta. Ang kalinaw dili damgo, kini usa ka buluhaton. Kini tukulon sa mga panig relihiyoso na magalaga uban ang kalipay ug integridad. Sa mga ginikanan na magpadako sa ilang mga anak uban sa gugma ug disiplina. Sa mga magtutulog na maghulma sa una-una uban ang katinawan. Sa mga leader na dili mangurakot. Sa mga lumulupyo ang piling sa sakto bisan pa kung walay nagtanaw. Ang kalinaw o patigbabaw kung ang mga ordinaryong tao pili sa pagbuhat o maayo matag adlaw. Ang mga pinalangga kong kaigsuunan din sa Cebu. Ang Pasko nato karon adunay espesyal na kahulugan. Nagsugod na kita sa atong siyang katuig nga sinuduhanong panaw kabulog sa tuig 2034. Ang ika-usa ka gatos katuig sa pagtukod sa Subo, isip at si Diocesis. Ang mga pulong ni Isaías, mao ang atong giya. Ang katawhan na naglakaw sa pangit-ngit na kapitao dakong kahayan. Ang sinuduhanong panaw mao ang atong tubag sa maong kahayan. Maglakaw kita na magkahiusa, obispo, pare, relihiyoso, laiko, mga pamilya o kabatanunan, mga parokya, eskwelahan o komunidad. Aron sa 2034, mamahimo kita usap na bagong simbahan, mapausanon sa pagkatong, malipayon sa pagsaulog, matiludanon sa pagsaksi. Kung ang nasod naglisod o pagsaling sa mga institusyon, ang simbahan kinahanglan mahimo panimalay sa kamaturan, lalampanan sa paglaon o kahayag sa katilingan. Mga hinikuman mong katawhan, dili imposible ang pagbago sa nasod. Dili kung ang Diyos uban kanato. Dili kung maglakaw kita nga magkahiusa. Dili kung tugutan nato ang kahayag ni Kristo ang musulod sa atong kasing-kasing o maghulma sa atong mga pagpili matag-adlaw. Ning palaan nga gabi, tinawag ta ang bata sa pasulan, muayo sa samaran natong kasing-kasing. Mupabalik sa paglaom sa atong mga pamilya, mugiya sa atong mga lider, mubato sa atong simbahan, madalangin sa sulpo o mupalangko sa Pilipinas. Mayong kalipayong Pasko sa tanan, tinawag ka na ang kahayag ni Kristo mudanag sa mga kasing-kasing sa mga Pilipino. Uban sa gugma o paglao, Alberto C. Uy Didi, Arsobispo sa Subo. Mga ito ang mensahe sa atong kalahurong Arsobispo. Diulang kita niya pasakti, nikining aduang pagsaulog, na uban siya kanato pinaagi sa iyang maong mensahe. Kung hatagan sa masibang pagpat ang atong Arsobispo, sunod ka doon ang mga
Ayong gabi o malipayong Pasko na atong tanan. Sa ngalan sa atong Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, tuguting nga atong itunol ang among mga kinasing-kasing o may nitong pasalamat una sa tanan nga sa atong team of pastors na mo ang lumikong silibrar karon sa atong kasaulogan sa pagkatao sa atong Ginoong Hesus. Si Reverend Father Eduardo Villaluna, ang atong main presider, Reverend Father Conrado Sinilio, ang atong homilist, inuganan mo sa nila ni Reverend Father Victor Carmelo Giula, o ni Reverend Father Calixto Apico. Ato silang hataga ng masipagpakpa. Nagkausap sa mga pilgrims o coordinators, gikan sa unang adlaw, hangtod karon uban sa ilang mga coordinators, mga sakop sa Lumas, mga kapilya sa zones Talamban ug San Jose, mga faculty, staff and students sa Akademya ni San Isidro Labrador, pinanguluhan sa ilang principal, Madam Relin Corpita, ug sa mga barangay councils, Sangguniang Kabataan ug staff sa Barangay Talamban, Barangay San Jose, pinanguluhan sa ilang mga barangay chairman, Honorable Dario P. Arcilia, Honorable Edgar Borsis. Natulsa ang barangay captain Dario Arcilia sa iyang pagpasuga sa mga puste, padulong o palibot sa atong simbahan. Sa tanang liturgical ministers, ang altar servers, lectors, cantor, choir, gift bearers, extraordinary ministers of Holy Communion, sa liturgical art and environment ministry o sa mga ushers. Sa nakatiman sa panginahanglan medikal sa mga nanimba, ang Ranger Cebu, natusap sa Caminati family na mao ang midala sa Batang Jesus, mao sa mga itong village o ang Christmas decoration sponsor. Sa mga sponsors sa gift giving, ang liturgical ministries o mga individuals na kinasingkasing ipaabit sa ilang mga gasa ngadto sa uban. O kang Mr. and Mrs. Ray and Lydia Leson and family, o ni Mr. and Mrs. Romy and Roselyn Montoya, and Juan Radia Foods, Rose R.D. Montoya, Jason Raymond, Attorney and Mrs. Joel Montoya, o Paris Caritas, sa mga gasa na karoon ipanghatag humani ni Campos Kanisa. Sa may hatag o painit alang sa tanan nga namibahay sa may aging adlaw, Disyembre 23, ang Barangay Talamban sa Sangguniang Kabataan, pinanguluhan sa ilang chairman, si Gerald Ponce. Kung sa may hatag o painit alang sa tanang liturgical server, ikan sa unang adlaw hangtod sa katapusan ng Misa ni Galyo, mga sakop sa Lumas o sa tanang kapilya na sakop sa parokya. Kung sa pamaaw uman sa Misa ni Galyo karong adlaw Disyembre 24, ang tuntun o ang Lison family o sa Commission on Family and Life, pinanguluhan nila ni Aida o Arnold Ibanez. Ang responsable sa pagpahigayong sa traffic o parking, mga barangay Tanos sa Barangay Talamban o mga barangay Budlaan, inubanan usab sa atong CCTO. Sa nagbantay sa atong kaluwasan o proteksyon, gikan sa mga kasamo, ang atong PNP Station 8 sa Talamban. Sa naghatag kanato o luna para sa parking, sa mga sakyanan, mga kadagkuhan sa Talamban Elementary School o sa Akademya ni San Isidro Labrador. O kanatong tanan na nagatampo sa kalampusan sa simbang gabi o Misa ni Galyo o hangtod karong taknaan, gamay man o madako sa ngalan sa Team of Pastors, Parish Pastoral Council o Parish Finance Council, kinasingkasing kaming moingon kaninyo, daghan kayong salamat. Ang Diyos ra magbalos kaninyo. Masipang pakpak alang kanatong tanan. Diyos tanan, pasalamatan ta ang Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat o sa mga pangama sa mahal nga Birhen Maria. Labing masipang pakpak alang kanila. Mga kaibalo, ugma nga adlaw Disyembre 25, Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Ang mga oras sa atong santos na misa nining mga adlaw parehas ra o Domingo, nasundan sa alas 6 sa buntag
hangtod sa alas 7:30 sa gabi. Nining adlaw sa pulisita ang Batang Hesus sa inyong kabalayan sa tibuok parokya. Ang tawag kini og Pax Tico. Sa ato pa, peace be with you. Usa ka tradisyon nato mga Katoliko matag Pasko nga diin ang panalangin kalinaw kalimay sa Batang Hesus madala diha sa mga tagbalay. Kung muhalan kita makubog nga pag-angkot o human niini o halong sa imahen sa Batang Hesus, agi o magtimaan sa atong pagdawat kaniya uban sa maayong kabubuton o paguyong sa iyang presensya. Ang atong altar servers mo ay magdala sa imahen sa Batang Hesus sa kabalayan. Daghang salamat o sa pag-ausa pa gikan sa atong Tima Pastor, gikan sa Parish Finance Council o Parish Pastoral Council. Merry Christmas atong tanan. So gatong pasalamatan sa tanan kay isdutan sa ato ang PBC President Boy. Kaning tanan pagpasalamat malangkob sa gitumalandungan o gipaambit ni Father Dondon ang atong sharing pag-share paambit sa unsay naa ninyo unya ato pag i-strengthen o i-sustain. So karon ato ang i-strengthen o i-sustain sa atong padayon sa pagpambitay sa atong mga bula. Katong ay mga bula, so ato ang karon ang kahigayunan sa dili pa ang final blessing ko ang iyon ang choir sa pag-awit o sa awit sa paghalad aron ang paambit katong dunay mga Christmas balls. Ato ang ibitay diri sa ato ang Christmas trees. Pag-ampo, manindog palihog, ipakitay na ninyo. Ginoo nga makagagahom sa tanan, magihatagon nga walay kinutuban, nagpagagamay ka sa Eucharistia, aron makulog kami sa imong bugma. Ibayaw namo karon nga masaligon, mga mahuyang namong kaugalingon, diha kanimo ang tuburan sa kaluoy aron matuman among gipangandoy. Dungga ang among mga pangaliya nga gisimbolo ni ining mga bulaha. Hatagin mo na sa imong plano ang among mga gipanghangyo. Kapis kay sa panglawas alang kanamo kaluwasan sa tanang dilit maayo. Panilaaba ang among paglaom, dasiga kami sa imong pahiyong. Tultuli ang among mga dalan, aron moabot sa among padulngan. Hatagin kahayag ang among Pasko, ayaw tukuti kami mahilayo kanimo. Ining tanan among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Birhen sa mga disamparados, iampo mo kami. Senyor San Jose, nagpanalipod sa simbahan, iampo kami. San Isidro Labrador, iampo mo kami. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kalihog iduko ang mga ulo, mag-ampo sa panalangin sa Ginoo. Sa pagpakahimong tao sa anak, ang Diyos kaayo nga walay kinutuban nagawagtang sa kangitngit sa kalibutan ug sa iyang pagkatawo nga mahimayaon nagdan-ag ni ining gabii nga balaanon sa ingon ang kangitngit sa inyong mga daotang buhat wagtangon unta niya ug ang inyong mga kasing-kasing banwagan unta niya sa kahayag sa inyong mga maayong buhat. Amen. O siya nga pinaagi sa anghel nagbalita ngadto sa mga magbalantay sa karnero sa dakong kalipay sa pagkatawo niya nga makaluwas
magtugup unta kaninyo sa iyang kalipay ug maghimo kaninyo nga mga magsasakyaw sa iyang maayong balita. Amen. Ug siya nga nagpakahimong tao nagdugtong sa mga yutanhon ngadto sa mga langitnon, magpuno unta kaninyo sa gasa sa iyang kalinaw ug sa maayong kabubuton ug maghimo nga mahiipon kamo sa simbahan nga langitnon. Amen. Kung hangyoon ang akong kauban sa team of parish priest sa pagpanalangin sa katawhan. Ug ang panalangin nga magagagahom sa Dios, Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo, mugtong sa unta kaninyo, magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Nahala na ang misa at dadto ipaambit sa uban ang dugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Katong buot maghawak, muhawak sa bata, ayaw lang diri sa bilin, doon na rin mga akolitos maglinyas na muhalok sa bata. Salamat.